Muna siya ipalkata. 6 months pag tanom itong February. So dali ra siya midako. Pila ni ka kuantay kanang kuan hektarya kini nga yuta tanan ba? Wah, 2 ka hektarya. Mga 2,500 ang natanom ni tatay ani nga palkata. 2 ka hektarya wala pa nahuman, wala pa nahurot. So nag-replanting mga kuan siguro mga 500 kuan siguro ang na-damage, namatay. So wala ka survive. So that's why nag-replanting mi. Naninaw ta katagas. Pero among gi-replanting magagmay pa ba mga ikatulo nga batch or ikaupat nga batch nga similya, seedlings. So dugay-dugay pag ini mahuman. Magtaas-taas pa ang area. Kinahanglan mi og kuan international buyer para ni kung kinsa man ganitong kuan kinsa to ang porsyonada mukontak lang sa number nga ibutang nako sa YouTube. 2,500 trees ni siya ang natanom na damage siguro mga 500 seedlings, so more or less 2,000. Magtanom pa mi napay kaming kaming pang seedlings. Then amo pa tong itanom. Log-log pang area nga among tamnan wala pa nahurot mga 2 ka hektarya. Okay? Ko sa pagbasa o agad muna ko. Ang tambay